Guys, ang atong challenge ron, tila-tila challenge. Mauna sila ang akong mga kuano. Tila challenge. Lami ka naman tila-tila challenge, guys. Awa guys, oh. Ito man ako diatay. Ora na tila raw kay di mo ko iligan ang. Oh, sige, sige. Karilit ko ng tila-tila oy. Giniti day. Iya na hasa. Wait, sa ha. Lahi man nga tila do katong. Lagi. Ug mutong nga ta kay do ka balik. Wala, umi kayo na day. Unya Ay, ka ano, lagi na ko ni Gabon. Sige, guys. Sige ha, kamusta duha day, imsay. Ge, hungita si Buyong. Si Buyong sa, oh, nanayog. Asa ba yung natay eh? Di lagi hungita na si Albert, dali. Kauno ni siya kauno. Oh, tila, unsay imong na taste, Bert. Ora lig limon. Ah, limon ka Muyong. Kuha mo yung, ikaw sa hungit ni Ate Imsay Muyong. Dai nam sam ni. Sige, sige. Sana all. Oh, Itum na ida. unsa mo na? Ora man ka nang. Katong kuan ba? Sige, sige. Buon. Inatay. Ha? Murag buon. Panik. Murag panik buon. Tila may saay. Tila challenge gani, oh, kana. Ayaw sakit kita, oy. Hoy, inatay. No. Kasweet ni Ate Imsay, oy. Oh, sige day, mani. Ikaw day. Gatag nila. Oh, ikaw, si Albert ang mugunit. Kana mo yung. Ipakaon na mo yung. Ay. Ayaw guniti ako gunit. Ops, ops, ops. Hoy, ako na una diya. Asa de? Kamatila ang news na ha. Oh, lain ni mo ha, pars. Masasira na Kano asam-aslom ni. Hala unsa man. Oh, mana. Ano, ayaw ko na yung kuan ha. Ayaw sa kay. Dara. Na asam-aslom. Nga, dambings. Dito. Gibutangan to. Tarungan ka Sana ba? all. Tayro ba ni? Dili lagi, sige. Dili na sapatos Ihungit. ni Lior. Dili oy buhay. Sige. Pars. Ba daming. Tilapi di ba asam-aslom? Yan. Tilapir oy ayo kit-kit. Tilapir mi ha. Ano maglapa-lapa ng sapatos ni Lior. Dili pod. Oh, sige. Nay limon. Okay, ready. Wala ko na taste. Ayaw sa ha. Ayaw sa. Open. I-open. Oh, open. Dogan mo open. Ato mo ta. Ato Ala mura jud ta. Ato no. Isa na, Pars.